Ali ragod. GR? Oh, makoy, ali makoy. So, ate. Ina ha? Kini mga igsoon, amo ni kan nga katong demonstration of God's power mo na nga kita maka kuan ng tanim, maka katunta kung ato ipabos ang atong kaugalingon mo na nga mo demonstrate sa G through the kana Holy Spirit mo na moingon na siya fire na mahitabo kang makoy mo na nga. Sige. Fire. In the name of Jesus. Amen. Atong palakpakan ang buhay nga Diyos. Alin lay, ikaw sa lay. Ano Jikoy? Same na sa buhaton ni EJ. Fire. In the name of Jesus. Fire. Fire. Touch. Fire. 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 Holy Ghost. Fire. Fire. Holy Ghost. Kanang lain. Si Konay, si Redid, alibin, balik. Si Konay, ikaw, alini. Balik lay. Balik, bin. Si Konay, si GR. Ali, GR. Ano kaawaw kay Langiya, ang sa sanggingon, basta ang espiritu sa kawaw, iyan na sa yawa. Balik kami. Fire. Holy Ghost. Fire. Touch.